tan-aw nato ang espirituhanon nga perspektibo niini sa pagsaulog. This is not just only for lovers Kana. o sa mga minyo ug nay mga relasyon, kundi para kini sa tanan nga nga tinuoray ang atong paghigugma ngadto sa uban, especially karon sa panahon karon diin naka-emphasize gayud ang tawhanon nga pagpadayag sa gugma, pinaagi sa relasyon, sa romantic nga relationship. Apan karon kung atong tan-awon diha sa lalom nga pagsaulog niining Valentine's Day, pinaagi sa paggamit sa mata sa pagtuo nato sa Kristohanon nga pagtuo nato, para kini sa tanan nga ang atong modelo sa pagigugma mao ang atong Ginoo. Ginoo diin walay puas siya nga naghatag sa ato, gipabati niya kanato ang iyang dakong pagigugma kanato, nga bisan pa sa ato ang pagkamakasasala, padayon gihapon siya sa iyang pagkamaayo, nga kanunay gayud nga ipadayag niya iyang dakong gugma kanato, pinaagi sa mga sakramento sa simbahan, especially sa sakramento sa pakig-uli or sacrament of reconciliation and confession, diin gipadayag sa Dios nga ang iyang gugma walay kondisyon, bisan pa sa atong pagkamakasasala. Kung kita nagabasol o nangayog pasaylo sa atong mga kasaypanan, iya gayud kitang pasayloon tungod sa iyang dakong gugma kanato. Especially diya sa ato ang Kristohanon nga pagtuo pod, nga kining atong nadawat nga gugma sa Ginoo, ato pod kining ipaambit sa uban, dili lamang sa romantic relationship, kundi diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, ilabi na sa mga tawo nga atong mahinagbo matag adlaw. Atong ipadayag ang paggigugma sa Dios pinaagi sa mga konkreto nga mga buhat.